dealer, pusher ug runner sa Cebu karon sulugoon na sa Ginoo. Ako si Jiki Abogan, taga Zamboanga del Norte. Si JK nagtubo nga walay gisudlan nga relihiyon. Sa edad nga 13 anyos nagsugod na siyang pagpanigarilyo, inom, hangtod nga naggamit og marijuana. Sa akong kabugoy, nahimo kong presidente sa fraternity. Tungod kay sige siyang pangita gubot, sa makapila ka beses siya gipatawag sa barangay hall. Pagtungtong niya 17 anyos, nahimo siyang runner sa Cebu dito sa Zamboanga del Norte. Tuig 2011, nahimo kong pusher sa illegal nga droga. Siya nalingaw sa pagnegosyo o pagpamaligya kauban sa iyang amahan. Dagko sila kita matag semana apan walay natigom tungod kay giwaldas sa kalibutanon nga mga butang. Napasagdan niya ang iyang pag-eskwela sigig balin-balin og eskwelahan og puli-puli sa maong kurso. Tuig 2015, na sibat ko paingog Boracay kay naapil ko sa lista sa mga pulis. Dito siya nagpuyo sa kwarter sa mga construction worker sa iyahang barkada. Og niabot ang katalagman nga siya nasakit, nadaot, nagluya na og nagluwa, nagdugo. Tampo ko sa Ginoo nga ayuhon og nagsaad nga dili na mausab. Tungod sa kaluoy sa Ginoo, siya naulian apan ibalik sa maong bisyo paglabay sa pipila ka mga bulan. Tuig 2016 sa presidente na si Duterte, iyang nabalitaan nga nangamatay na iyang kaubanan og mga barkada. Og sige na siya tawagan sa mga pulis nga papaulion aron mo surrender. I-surrender ko uban sa kahadlok nga ila kong patyon. Samtang siya nag-fill up sa mong surrender form, giingnan siya sa tagapediya nga kung wala siya ni sibat, dugay na siyang namatay. 2 years after, gitubag sa Ginoo ang iyahang pag-ampo nga tagaan siyang tao nga mutabang kaniya alang sa pagbag-o. Siya naminyo sa usa ka Kristohanon nga babayi, usa ka government employee. Og gibible studyhan siya og didto nakaplagan niya si Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi og nisugod na pud siya pagsangyaw ngadto sa uban. Gusto ko nga makaila pa gyud sa Ginoo, so nagplano ko nga moeskwela sa pagkapastor. Nilakaw siya paingon sa eskwelahan aron mag-apply as a working student. Ug pag-abot niya sa dorm, nag-ampo siya sa Ginoo og nihilak, nangayog tabang nga paeskwelahon og sa kalit nanawag ang iyang iyaan dito sa United States nga mao'y mo sponsor kaniya sa pag-eskwela. Dili na ko masukod ang gugma ug kamaayo sa Ginoo. Sama kang Brother JK, kung asa ka man karon ang Ginoo andam nga mosugat kanimo aron dad-on ka kung asa iyang gusto nga ikaw moadto.